Si Tiban, murag, di na gito siya mabalik. Iyan, di ko biyaan siguro sa dayon. Nga naman murag pag nangala, mo ako kilati. Lain ako pumati. Lain ako pumati. Mayo na tumubalik to katong lalaki na. Ayo, madam. Balik ko, madam. Hala, nagbalik yun siya. Nagbalik siya. Kasi may imo. Madam. Palit ko floor wax, madam, be. Asa man mo gamito ng floor wax? Wala ka gwapo din niya. Ay, mura siya si Piolo Astral. Ito naman, madam, sa kuan, sa kanang eskwelahan. Nag-eskwela pa man ko, madam ko. Akong grado, grade 1, niya. Isugo ko ni teacher nga mo ba? By the way, pila naman yung age? Akong edad? 34 na, madam. Gilang laban lagi po niya. Floor wax ang madam, usa lang, madam. Ako day, madam, ako pangalan para makakuan ka. Ako pangalan si Litoy day. Oh, kagwapo sa iyong pangalan. Litoy. Nice meeting you, Litoy. Balik-balik ka, Litoy, ha? Kampi floor wax, madam. Salamat, madam. Ako sa mato siya, oy. Ngayon ko nice meeting you, Litoy. Gidin mamalang ko. Wa ko to siya kasabot. Hala, patay. Ang floor wax mo, mabayri. Ito, di ko ani. Asa na matulungan na to? Pero sige lang. Ako ato siyang lumayon sa sunod na ako.